sa tanang kasantos ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni magasa sa tanang kalibutan kay gikan sa imong kamaghihatago na dawat namo kini sa ato kabugat. So ma-realize nato sa pagsaka-saka sa bukid na ang kinabuhi is a journey na we only bring the necessary things, necessary relations. Ay ang ilang Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo, mana kaninyo. Masod kanimo. Buntag sa tanan. Ihalat kining sa dos nga misa, pasalamat sa Dios. Nakapot kita diri safe and sound. Salamat po ta sa maayong panahon. Salamat sa tanan mga grasya. Welcome sa pinakataas na misa sa Pilipinas kuman. Pinakataas, kaya naata sa pinakataas na point sa Pilipinas. Sige, aron maandam kita sa pagsaulog ni Santos Camisa atong ilusulan natong mga sala. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahigpitan subay sa iyong balaod ug gugma. Himuang nga mahigugma kami kanimo ug sa usa-usa kanamo aron modangat kami nganha sa kinabuhing tunay kay alang niini imo kami gibuhat. Kini ang gipangayo sa Kristo imong anak nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kaangturan. Amen. Paminawan ang unang sa Unang pabasa. Tunod gikan sa basahon sa mga panartihon. Dumalahon sa Ginoo ang una-una sa usa ka hari ingon kasayon sa pagdumala niya sa dagan sa usa ka sapa. Bisan pag naguna-una ka nga husto ang tanan mong gibuhat, ayaw hikalimti nga tugman sa Ginoo ang imong mga tuyo. Palabihon sa Ginoo nga buhaton mo ang matarong ug kaangayan kaysa maghalad ka. Kaniyang mga mananap gigamhan ang mga taong dautan sa ilang pagka mahitason o garbo o kinisala. Ayuha gyud paglaraw o pagdato ka. Kung magdali-dali ka sa kanunay, makulangan ka sa imong kinahanglan. Ang bahandi nga imong mabutanan, pinaagi sa limbong, dali rang mahanaw, ug maghatod kini kanimo ngadto sa kamatayon. Ang daotang mga tao kanunay nangandoy sa daotan, ug wala sila'y kukaluoy kang bisan kinsa sa dihang silutan na ang taong mapahitason makakuhag pagtulunan bisan gani ang mga ungog ang taong maalamon makaton sa itudlo kaniya. Ang Dios ang magtarong masayod sa gihuna-huna sa mga taong dautan ug siya maoy mulaglag kanila. Kun dili mo tagdon ang pangaliyopo sa mga kabos, dili usab pamation ang imong pagpakitabang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Aga ka ako, Ginoo.